Alag pobrita. At least safety kaya itong lawas. Ay, salamat. Friends! Go, Yara! Mata na mo kay mga na ta! Pa, luto na day pa! Pa, luto na pa! Tara na, luto na day. Na? Pero, ang ginawa naglantaw sa to, ah. Nabuhi ta mo. Bisag ina nila akong panginabuhi. Pa, gutom na ko pa. Yaman. Pa, gutom na ko ba? Ay. Ito na day, Ara. Gutom na day ka. Gani no, lungo na pa. Oh, sige. Ilungag sa ko. Ay. Ara, antos at sa tong kahimtang, ha? Pa, sige ra pa. Bago pa man tayong tapon dere. Nya, maglungag sa ko. Tulog sa kubalik ha. Ah, sige, Ara. Tulog sa niya, kay. Maglungag pa si Papa. Ay, ginoo. Ah. Balikan undi. Budget lang ni bay. Ini pun itu. Ay, kinabuhi ko bre. Sudah gini sa bukid eh. Pero okay naman po kung ta sudah pati mga sabi ka. May ragyod nga. Kapuyo ko dali, murag. Pangyamingaw na gid. Oh, okay gapon daw dai. Hindi kaya akong buhat dai. Ano yung tirada dai? Saan? Uy, patay. Masa ning kahoy di ay. Pero okay ra. Na may guma. Asa tong puspuro? Daga pagit. Ah. Bintaha yun ay kung naiguma. Ay, magamit rin yapon din ako. Ay, dali na kayo haling. Gayo. Ah. Mangita sa sudan. May nalang. Makaon sa sudan. Mangita ko. Ay, ka. Tanto kay sudan. Ay, asa may sudan anay ron. Uy! Taha! Namunga ang abukado. Ay, tigaan na di bunga, uy. Mamunit ko ba eh? Nakapan kauban ba? Taha! Nalahi isa. Yara ka. Uy! Tara! Buha na! Ah! Ay! Ay! Ay!
Hapit pas bay. Ba. Ay, dara. Oh, si Piha, uy. Napanigin sudan ba? May tadagan pa ni, uy. Pero dagan sudan. Loh, wow, salad. Ay, may itlog ba? Paminaw ko ani, ugdi ni tukmo. Pilok-pilok ni. Sayang, wala na itlog. Uy! Wow! Iha, uy! Naipinisaan o himungaan! Wow! Woo! Ayos! Baho man ba'y? Ah, makaya ra ni. Pwede ba ni? Siya nga, uy! Duha ra kabuk binubok ba'y? Ay na, aday manok dito sa atbang, bantog ra nga. Na ay nangitlog dire. Ay, sirte kayo. Kini mo ulit na ko. Kasi luto na to. Ungkan-ungkan. Makapamahaw na karon ara. Thank you, Lord. Tama gyud ang panultihon sa Bible. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Yes. Ara, ay tulog pa hindi. Ah, nalilin sila sudan. Isa na. Gasan sa tayo. Kasi kagaw ni. Ay, hapit na ginuluto pa. Masurprise ini sila rin. Ay. Kaya mahaling, ay. Sudah gini tinggulan, ay. Sige lang. Nanay sudan. Lamang kulidaan. Da-da-da-da-da-da. Since you've been gone, listen to my lonely heart. It goes for you. Ain't you been gone? Vitamin C ini mo, Ara. Ini, Ara. Boy, Renz. Inubrera niya itong kaon. Pero, sigurado, layo kita sa sakit. Kaysa mga dato sa syudad, puro karne. Kanya ang mga karne karon, ipangbutangan ng mga medisina ang mga baboy. Dali na kay managko, dali na kay ma-harvest, hasta ng mga manok. Alangan, pang-injikan man nagpangpaburot. Unsa pa ng ilang mga injik diha. Pero diri sa tuwa, balag pobrita. At least safety kay lawas. Ano ra? Vitamins kayo ni sa inyo, ha? Demi ini. Video na niyo, ha ba? Kamot. Surado di puro malipay gitu sila ani. Tahu dan niluto na ni. Murag siguro ni. Ay salamat. Renz! Boy, Ara!
Mata na mo kay. Mga na ta. Pa, luto na day pa. Pa, luto na pa. Tan na, luto na day. Na. Nga na ta pa. Mga na kay ino. Niya ni pa oy. Kado na pa. Ay sus. Diri diha ka dia. Na. Ya diri ka lang. Oh, okay. Tanawa akong gihimo. Tanawa akong gihimo. Undo pa. Awa. Wow. Sulbad kay pa. Sulbad kayo. Pada. Kabalo ba mo? O konsay atong sudaan jaron? Wala kabalo, tanawa. Kabalo ba? Wala kong kabalo. Itlog sa manok. Salami. Oh, lamig kay ni. Ano pa uy? Baho lang. Sige lang. Sila lang. Kaya ra kayo. Lami anak pa. Kaya. Avocado. Kanon. Wow, lamig kayo. Lami. Kayo. Abi na kung gini jud ta kakitag sudaan ba? Gani. Papa, lami na pa. Ha? Lami na. Lami, uy. Ay. Lami Kayo na. na. Ini ka ini. Oh. Eh. Sarap. Ini. Siapa mau na ta? Dito man jud mo? Oh, betul na. Init naman. Betul na. Wah init. Sige. Kenapa nih tas aku? Ito kau. Ito pa. Apa? Oh, hitam jud oh. Kaya ano? Wah. Apa? Bila pa, uy. Ini ke init. Ini to, Lami kayo, uy. Balag kinubrinak. Apa? Tanti na alay makaon. Gaya pa. Ang kana. Yan na, pagbunaw Sarah. Kabalo mo na. Daghag pamilya nga dato. Pero dili sila malipayon, dili para sa tuwa ba. Ito po. Pobre, makontento raw unsay naa. Gani. Ang uban wala eh. Mo na makadaot sa uban kay. Na sila kwarta no. Oh. Manamak nag mga kwarnan. Mga pobre ilang pangmasahan. Murakot, mga na ba? Napoy mga kita yung mga pobre. Luoy jud ta diri sa bukid kay atong produkto diri. Sila dito manimbang ra. Nya, tikasan pa tas timbangan. Tikasan pa jud ta sa presyo. Mao nang kita hantod ron pabilin gyapon pobre bisan pagdako kay tag uma. Wala gyapon ay. Mislis gyapon sa uma. Pero ang Ginoo naglantaw sa tuwa. Pang. Mm. Mo dyan ay tinuod. Nabuhi ta mo. Bisag ina nila akong panginabuhi. Nabuhi ta mo. Tungod na sa Ginoo. Kaya bisag pobre ta wala punta na namak og mga tao wala man ta nga nanikas ana ba. Mo na akong giganahan din sa bukid. Una nga. Padayon lang ta. Kay puhon-puhon dahil basig managko mo, sertihon mo. Nara? Hilong pwede sa bukid pa, no? Oh, May banha ba? buhay banha, layo sa mga Sudad. dautan ba? Makasabaan kayo. Dito mo sa mga mga kuan, baryo. Naghidautan diha ng mga kuan. Matintal mo sa computer. Wa na mo ika-computer. Siyempre, makahuna-huna mo gilabot. Wala, makasala na mo. Manang dili ta kay patama wala mo no uma daghami makunan pasok tubig. Sige pa. Pagkabel ka.
Mo ni ti mailhan. Nasumpay tag tinae. Ewa man tay baso. Lamig.